Asa gani ya? Asa gani niya? Katmon KM467. Hi! Hello. Yo, madam mo naka-vlog. Madam ka. Sate. Hindi naman tama. Isa naman ako. Hey, what's up? Women. Asa dita? Dito sa malayo. Asa ta? Asa ta? Sa malayong dapit. Malayong lugar. Sa damon. Di daw lakaw-lakaw rami para di may katabang dito. Yes. Lakaw-lakaw para di katabang. Gusto matabang dito. Balik man na nagluto. Ati ko na mabuhi. Tiras mo ko. Ito na ba yan? Kami nangaon. Mga karaan niya kala. Mga karaan to nga mga TikTok. Gawas ba? Chill ko nuhay ba? Di kayo dito sugo. Sige mo nag-inom ay. Paboton to sa schedule mo palit. Oo, kadusak. Bura. Kinalamian guys sa Katmon. Tatos. Tatos Tatos. Tatos. Ha? Tahos mong good? Basta, ay na, team na. Bahala sila. Jopay. Julian! Sa adara, ligon kayo. Sigurado. Siyempre, kawag gagian. Asa demo? Asa mo? Yan. Hi, me. Hi, man. Ay man. Hi. Adara ligon kay Boss 15. Adara goy. Pura adara goy. Agi kub. Adara ligon kayo. Likod, di bubet. Ato na lang tagi dito ba? Balik. Tagalan? Oh. Atak, naugas na to. Di mao ganito nyo sirado man. What's up? Indot yung dito, chill rin yun. Hi guys! Ang ginabuhi mig amo. Oh, lugar dah. Bye! Salamat ng marami. Bye! See you tomorrow. Good night, madlang people.